Good morning. Maayong buntag sa tanan. A blessed and prosperous year 2022. Amen. Sigon pa sa ato ang Bishop Hurley Montes last anniversary. Ingon siya that this year 2022 will be a year of double portion. Amen. Imo na ba nang gi-claim igsoon nga mahimo kang makabaton, makadawat og doble nga panalangin diha sa Ginoo? Amen. Gusto ba kag double success for the year 2022? Gusto ba kag double nga success sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong pag-eskwela, sa imong health, sa imong pamilya? Amen. Then let me share to you the key of having a successful life. No? Tuguti ko pag-share sa nga mahimo tang malampuson, no? Makabaton tag malampuson nga kinabuhi. No? Unsaon man nga mahimo tang malampuson ang atong kinabuhi igsoon. No? But before ana, naalang ko'y pangutana, no? Before ko mo share sa kani nga Yahweh, gusto lang ko nga mangutana sa matag-usa. And gusto na ko nga aware ka dapat sa tubag nimo. Hantod unya nga mahuman ang ato ang wali. Okay ra ba na igsoon? Oh, amen, no? So this month, we have our theme, Never Changing God in an Ever-Changing World. Amen? Sa kalibutan nga permi nagausab, naatay Dios nga dili mausab. Amen? Ang pangutana, mutuo ba gyud ka igsoon nga dili mausab ang Dios? Oh, nagkakusog. Okay. Mutuo ba gyud ka igsoon nga tinuod ang pulong sa Dios? Amen. Kusog na gyud. Mutuo ba ka igsoon nga dili mapakyas ang Dios sa iyang mga saad? Amen. Nagkakusog na gyud. At least no, na ako'y assurance nga amen inyong tubag. At least aware ka sa imong tubag igsoon. Oh, ngano mang ako ning ipangutana karon diha sa inyo igsoon. Tungod kay ang atong hisgutan karon igsoon, mahitungod aning Yahweh sa kalampusan, kinahanglan og pag-abre sa ato ang mga salabutan or sa ato mga hunahuna, tungod kay ang Yahweh nga akong ibutyag karon, kinahanglan og 100% nga pagtuo, 100% nga pagsabot, 100% nga pagsalig, og 100% nga pagtuman. Kay og doubtful man gud ta igsoon, o naatay pagduha-duha, dili gyud nato masabtan, or madawatan ang Yahweh nga akong i-share sa inyo karon igsoon. Og sa dihang imo ning masabtan igsoon, imo ning masabtan, I assure you that your life will never be the same again. I assure you that you will become successful. I assure you that you will become more successful. That you will find yourself the most successful person in life. No? Matakuan mo imong kaugalingon nga successful gyud ka. Mao na nga kinahanglan ingnon nimo imong kaugalingon karon, dapat makasabot ko. Ingna imong kaugalingon karon igsoon na dapat makasabot ko. Dapat maminaw ko. Dapat makasalig ko. Dapat open-minded ko. Dapat dili ko magduha-duha. O dapat dili ko mausab. Okay? Dapat dili ka mausab igsoon. Dapat dili ta mausab. Tungod kay og maghisgot man gud ta ani, mahitungod ani atong hisgutan karon, kasagara ang tawo mausab gyud. Malahi. Ang uban magduha-duha pa. Mausab ang pangunahuna, mausab ang panghinanglanon, malahi ang pagbati, malahi ang expression, expression sa naong. Masin mo kunot ang imong kilay unya igsoon. Dayon naagi mga reaction. Tanaw na to, basin maka-react ba ka or sa dili. Tanaw na to. Okay? Usa man gyud ni DI atong hisgutan karon. Patriling man kaayo. Bitaw atong hisgutan karon igsoon mahitungod ni sa panalapi. Finances. No, naanay ning react dito. Ang kilay na niya ana, no? So, mao lagi da ini.
maghisgot ta mahitungod sa panalapi. No? Kasagara gyud ang tao basta kwarta na gani hisgutan sama sa kong giingon mausab gyud, malahi. Magduha-duha na dayon pagpaminaw. Oh. Labi na og ang church maghisgot ani. Murag malahi gyud ang atmosphere sa mga tao. Oh, wala pud nako gitanan igsuon ha. Wala ko nag-ingon ikaw na. Wala dire. Wala dire. Amen. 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 Amen, wala na dire. Oh, ang uban sa dihang maminaw ani, maluyahan. Naluyahan ba kay igsoon? Maminaw kay about sa finances? Ang uban dili ginahan. Ang uban patay mali lang. Ang uban murag wala lang, dili interesado. Oh, pero naapoy ganahan. Naapoy gusto nga maminaw kay gusto siyang naa siya masabtan, naa siya makatunan. Oh, naa siya makuha. Oh. Naay panultihon igsoon, I don't know, tinuod ba ni nga when money talks, everybody listen. Sa dihang mo istorya ang kwarta, maminaw ang tanan. No, sa diha na ganing kwarta ng last lang katong New Year. No, manguan man gyud malahi, makuan gyud ang tao ba, no? Nagpa ilog kog sinsilyo dito gikan sa taas akong gihulog ang mga sinsilyo. Pirti nilang panguha o sa balay, no? Ako pamilya nalingaw kayo ko. Anto tig 20 na dayon ko og panghatag. O akong gipalupad ang kwarta ana. O sila pod lipay kay sila, no? Nalingaw kay sila. Kita po ko sa video ni si katong dato kaayo sa katong Manila, kisa to si Chabit Singson. Grabe gipamusil na naman kwarta ana. Ang mga tao gaana gyud. No? King ano man, kwarta man. No? Kamo na ipagkuan igsoon, no? Kung kamo na ipag-igo kung tinuod ba gyud to. No? But when the church talks about this, about money, ang tao mukalit ra daw og lupad ang hunahuna. Murag hangin. Hey! Ayning amen. But this morning, gusto man ka taog pilo-pilo nga panalangin. Nagkahinay naging amen, di ba? Gusto man ka tag doble nga success, no? Nga og panalangin. Gusto makahata og kaning makalingkawas ta unsay di maayong sitwasyon nato karon igsoon. Gusto man kahatag makahibalo ta unsay sikreto sa Yahweh, unsay sikreto or Yahweh sa kalampusan. Nga mahimong malampuson ang atong kinabuhi. Nga mahimo tang makakalot o pinaagi ra pod sa bahandi sa Dios. Amen? This morning, ang title sa maong mensahe, ang atong paghisgutan mao ni, ang sistema sa langit ng panalapi. Ang sistema sa langit ng panalapi, the heavens financial system / digging God's treasure. Digging God's treasure. Manindog mo igsoon, no? As we honor the word of God this morning. Let us open our Bible diha sa book of Malachi, chapter 3, verses 6 to 12. Malachi chapter 3, verse 6 to 12. Miingon pa ang Ginoo nga makagahom, ako ang Ginoo nga dili mausab. Busa kamong mga kaliwat ni Jacob, wala malaglag. Sukad pa sa panahon sa inyong mga katigulangan, wala kamo magsunod o magtuman sa akong mga tulumanon. Karon, balik kamo kanako, ang Ginoo nga makagahom. O ako, mubalik kaninyo. Apan, mangutana pa kamo, unsaon man namo, pagbalik kanimo, nga wala man kami sukad, mubiya kanimo. Mangutana ako kaninyo, mahimo bang kawatan ako sa tao? Murag imposible. Apan kamo, gikawatan ninyo ako. O karon mangutana pa kamo, sa unsang paagi kanamo gikawatan? Gikawatan ninyo ako kay wala kamo maghatag sa inyong ikapulo og mga halad. Mao kana nga gitunglo ko ang inyong tibuok nasod. Karon aghaton ko kamo nga sulayan ninyo ako. Test me. Ang Ginoo miingon. Dad-an ninyo ang tibuok ninyong ikapulo sa bodega sa templo, aron may pagkaon diha sa akong templo. Kung himuon ninyo kini, padad-an ko kamo og ulan og hatagan og naghinubrang panalangin.
Dili ko tugutan nga kaunon sa peste ang inyong mga pananom, ug ang inyong mga ubas, dili mga larag. Tawgon kamog bulahan sa tanang mga nasod, kay mao ang inyong yuta. Amen. Mag-ambo tayo igsoon, idoko na to atong ulo. Hallelujah. Ginoong Dios ning takna sa kabuntagon, Lord. Amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan sa tanan, Lord. Among ihalad diha kanimo niining kining maong pulong, Lord God, nga among pagahisgutan karon diha kanimo. Hinaot nga ang imong pulong, Lord God, magdala og pag-abri sa amo ang mga salabutan, Lord God, sa among mga hunahuna, sa among mga matag kasing-kasing, Lord. Dalaygon imong ngalan, O Dios, walay katapusan. Amen and amen. Makapanglingkod mo igsoon. Hallelujah. This heaven's financial system, o kaning sistema sa langit ng panalpi igsoon, is the key to a blessed and successful life. Mao ni ang Yahweh nga makabaton tag mabungahon og malampuson nga kinabuhi. Maka-agree ba ka na igsoon? Amen? This heaven's financial system, igsoon, is our tool on how to dig God's treasure. Mao ni ato ang magamit, no? Magamit nato aron mahimo tang makakalot sa bahandi sa Dios. This is the one of the principle of God that entitles us, no? Kana bang entitles kanang naagid sa ato bag ipabuhat gyud sa Dios, no? To return what is due to the Lord. No? Mao na ang prinsipyo sa Dios diha sa paghatag, no? Mao ni ang katungod, no, sa tawo nga ibalik gyud niya or ibalik nato unsay para sa Ginoo. Nga once nga masabtan nato ni igsuon, we will find this system or this principle of God true and effective, true and just. Amen? And once nga masabtan nato ning prinsipyo sa paghatag igsuon, diha sa Ginoo, mahimo na lang ning normal nimo. Mahimo na lang ning normal nato. O nganong nakaingon man ko nga normal? Because as we all know, sa akong giingon kaniya, mausab man gyud ang salabutan sa tao basta kanina ang hisgutan. So ug masabtan nato ni igsuon kining prinsipyo sa Ginoo, o dili na ta makareact pa or makapangutana pa nganong muhatag ta. Dili na ta magduha-duha pa sa paghatag ug pag-uli sa Ginoo. Sakto ba ko igsoon? Again, we need a 100% of our spiritual understanding, our trust, our faith, our obedience in regards aning a message igsoon. This is not a prosperity gospel. Dili ni siya theology, prosperity theology. But this is the truth. Mao ni ang kamatuoran in which kita nga tawo dapat natong mabatunan og masabtan. Amen. Okay. Throughout the Old Testament igsoon, particularly in the time of Moses, they had this detailed system of giving based in the tithes. God's people set aside a tenth of their proceeds. Mo na yung naka-indicate diha, of their lands, their herds, and flocks for God's purposes. And this is the principle of tithing. This passage sa book of Deuteronomy chapter 14, verses 22 to 29, is describing the heaven's financial system. Atong basahon ron diha sa Deuteronomy chapter 14, verses 22 to 29. Ingon diha, kinahanglang ilain ninyo ang ikapulo nga bahin sa tanang abot sa inyong matag tuig. Dadaan ninyo ang ikapulo sa inyong trigo, duga sa ubas, lana ug ang kamugulangan sa inyong mga kahayupan sa dapit nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios. Diin pasidunggan ang iyang ngalan. Og dito ninyo kini kanon sa inyong presensya. Sa iyang presensya, himuon ninyo kini aron makakaton kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios.
apan kun layo sa inyo ang mga maong dapit nga gipili sa Dios, ug malisdan kamo sa pagdala sa ikapulo sa mga panalangin sa Ginoo nga inyong Dios, ibaligya ninyo ang inyong ikapulo ug ang halin dadaan ninyo dito sa dapit nga gipili sa Ginoo sa inyong Dios. Unya, ipalit ninyo kini og baka, karnero, bino o bisan unsa pa nga inyong magustuhan. Unya kaunon ninyo kini og sa inyong pamilya sa presensya sa Ginoo nga inyong Dios og paglipay kamo. Og ayaw ninyo kaulimti ang mga Levita nga nagapuyo sa inyong mga lungsod kay wala sila yuta nga panulundon. Sa katapusan sa matag 3 ka tuig tiguman ninyo ang ikapulo sa inyong abot sa maong tuig. Og dad-a sa tipigan niini sa inyong mga lungsod. Ihatag ninyo kini sa mga Levita kay wala sila yuta nga panulundon sa mga langyaw nga nagapuyo uban kaninyo, sa mga ilo ug sa mga biyuda sa inyong mga lungsod aron makakaon usab sila og mabusog. Kung himuon ninyo kini, panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tanan ninyong buhaton. You see? Oh. Sa blaod pa lang ni Moses gitudloan na niya o gipasabot na niya unsay angay buhaton no sa tawo ug ngano nga buhaton ni sa tawo. Aron unsa ganito igsoon? Una, no? Aron mapasidunggan ang Dios. O gitudloan ni Moses, no, ang mga katawhan sa Dios. O una, aron mapasidunggan ang Dios. Ikaduha, makakaton ang tao sa pagtahod sa Dios. Verse 23 na. Ikatulo, aron mahimong maalamon ang tao sa unsay angay niyang pagabuhaton. Verse 24 to 25. Ikaupat, aron magkahiusa ang tao diha sa pagsimba sa presensya sa Dios. Verse 26 to 27. Ug ang ikalima, aron makatabang ang tao sa uban ug aron panalanginan sa Ginoo ang tao sa tanan nilang pagabuhaton. Verse 29. Kompleto rikados kaani ang pulong nga gihatag, no? O karon pod, no, sa atong panahon igsoon, no, gipasabot kita o gitudluan kita sa pulong sa Ginoo unsay sakto, hingpit ug maayo nga paghalad diha kaniya. Gipahibalo kita kung unsay makuha nato o sa dihang ato ning buhaton. Amen ba igsoon? Amen. Actually, ingon ani ra na igsoon, no? Ingon ani ra ni if you really want success, if we really want God's treasure, if we are really desperate enough, no, to be blessed by the Lord, wala lang ko naghisgot diri igsoon o ganing mahitungod lang sa panalapi. But naghisgot ko sa total package sa panalangin ni Lord sa atong kinabuhi. Sa tanang area sa ato ang kinabuhi. No? Sa pamilya, sa trabaho, sa negosyo igsoon, no? Sa imong pag-eskwela, sa imong health, no? Labaw sa tanan sa imong health, sa imong decision making, no? Sa imong decisions in life, sa tanan, no? The total package nga panalangin mao ato ang madawatan diha sa Ginoo. Makabuhat ba ka sa pagtuman sa pulong sa Ginoo igsoon? Hinay na gyud kaayong yamin, no. Tanawa. Ito ni makuan karon. Makasalig ba ka sa Ginoo igsoon? Ganyan, kusog kayo. Makasalig ba ka sa pag-entrust nimo sa imong finances diha sa Ginoo igsoon? Amen. Amen. There is a quote from a renowned pastor. I don't know. Kamo na kuan ba? Yahang ingon, no? A renowned pastor, ano siya? That the last part of a man to be converted is his wallet. Ang pinakaulahi daw nga mausab sa usa ka tawo kay ang iyang pitaka. Tinuod ba ni igsoon? Amen dito. And I declare and I pray nga dili ni maoy mahitabo sa ato igsoon. Nga dili ni maoy mahimong last nga mausab, mahimong ma-convert sa ato ang kinabuhi. Ang kwarta kailangan sa dihang ning ilata sa Ginoo, nahimo tang nagbaton og relasyon sa Ginoo, nahimo tang nagugmad sa ato ang kausaban sa atong kinabuhi. Kailangan dungan tanang area sa ato ang kinabuhi, no, including sa ato ang panalapi. Amen ba igsoon? So let me share to you
wonderful, amazing kayo nga testimonies on how effective, kung unsa ka epektibo ang sistema sa Dios diha sa panalapi, sa dihang moobey ta igsoon. Kinsay kaila ni William Colgate? Kinsay kaila ni William Colgate dire? Murag wala may nakakuha, wala ni saka, okay. Si William Colgate igsoon, kinsa may, sige, ano na lang. Kinsa may nakagamit og Irish Spring products dire, kani kanang Palmolive shampoo, Action nga dishwashing, kana, ana siya, kana mga products igsoon, kana naa sa LED. Siya ang founder, siya ang tag-iya. Okay? Si William Colgate is the founder of Colgate-Palmolive Company and he is a Christian. Kristohano ni akong hisgutan. So, dili ta mo example o dili Kristohano na. Okay. A successful American businessman from a poor background. No? Negosyante. Successful nga negosyante. Pero hagikan, pobre nga gikanan. Pobre nga kaniadto. Nahimong successful. O gipangutana siya igsoon. Unsa may sikreto? Unsa may kanang what is the key to your success? Unsa may sikreto nimo nganong nahimo kang successful? Nganong nahimo ka nga madaugon? Nahimo ka nga naay mga ingon ani. Ingon siya igsoon. Just bear with me. Well, after coming to Christ, dadihanging duol ako sa Ginoo, and committing my life to Him. Iyahang gikumit ang iyahang kinabuhi diya sa Ginoo. I made a contract with the Lord. Nakikontrata siya sa Ginoo. Claiming this promise. Claiming this promise, who honors me, I will honor. Diba? Mao na giingon sa Ginoo. Kung kinsay mo honor sa iyahang i-honor pod, iyahang panalanginan. Kinsa tong mo bless sa i-bless pod sa Ginoo. Amen ba igsoon? Ingon siya, I began tithing, giving 10% of my income away, despite of having little at the start. Maskin gamay ra ko og maskin gamay ra ko og kanang kinitaan, gamay ra ko og naabdan sa kuan sa ko ang business o sa kuan sa kwarta, sa ko ang panalapi. Muhatag gyapon ko sa ako ang ikapulo. And I kept my contract with God. Iyahang gikuan, gipabilin niya sa iyahang kinabuhi. Ang kontrata nga katong gipromise sa Ginoo sa iyahang kinabuhi, Sa dihang nagpadayon siya sa paghatag igsoon, gipanalanginan siya sa Ginoo, pilo-pilo nga panalangin. Nindot kay iyahang testimony igsoon. But asa ko nahimong namangha igsoon, na-amaze ko sa iyahang og na-challenge ko, sa iyahang kinabuhi. The way siya nga mo hatag sa Ginoo, as I did my research, I found out nga kani si William Colgate was a tither throughout his long and successful business career. Nindot kaayo igsuon, Colgate was a tither. Nindot kay igsuon nga ang kanang title nimo, usa sa imong title nga mosumpay sa imong pangalan is dili lang kanang Nizel Weller, Nizel Weller, MDRT, ingon ana. But na ato, Nizel Weller, Miss Nizel Weller, a tither, MDRT. Unindot kaayo nga masumpay sa imong pangalan igsoon nga tither ka. Si Kuan, tither gyud na siya. Kuan gyud na siya, mahinatag, muhatag gyud siya. Ana bitaw nindot kaayo. Wala pa na diri siguro sa tuwa. Naa di ay daghan. Amen. Gibawi gud. Wala pa ta kadungog siguro ana nga naay nabutang diya sa pangalan tither, Kevin Lee, tither. Pero akong gihuna-una ninduta gid paminawon nga naagi na masumpay sa akong pangalan, And magsugod na siya karon igsoon. Amen. Akong balikon siya, Colgate was a tither throughout his long and successful business career. He gave not merely 1/10 of the earnings. Kanang 1/10 igsoon, 10% na. Earnings of Colgate soap products, but he gave 2/10, 20%. Then 3/10, 30%. Then finally, 5/10,
50% of all his income to the work of God in the world. Oh, grabe kayo. Maka-amaze, no? During the later days of his life, no, sa iyahang kuan, namatay man siya at the age of 74, o siguro 73, 72, anak. No? He revealed the origin of his devotion to the idea of tithing. No? Iyahang gikuan. Mao ni ang sikreto, mao ni ang kinako nga kaning nahimo kung kanang ahagikan ba kung anong naingon ana siya. Okay? Ingon dire, at the age of when he was 16 years old, no, he left home to find employment in New York City. No, ning kuan siya, langyaw siya adto siya sa New York City. He had previously worked in a soap manufacturing shop. Nagtrabaho siya og kanang mamuhat og kanang mga sabon. And when he told the captain of the canal boat upon which he was traveling that he planned to make soap in New York City, the man gave him this advice, no? Siguro nakitaan siya sa barko ba akong gihulagway ito akong gihuna. Siguro nakitaan siya sa kuan sa kapitan sa barko nga naa dito galingkod ingon ana, no? Then nakaduol kay ang kapitan, di ba? If kuan sa cruise ship magsuri-suroy man gyud ang kapitan, di ba Louie? Oh, magsuri-suroy na kapitan ana. Nakitaan siguro siya, no? Grabe siguro na kanang unsa kay naan niya nganong nakuan gyud siya, nakitaan siya sa kapitan. And naka-share siya na siguro naagyo sila conversation og naka-share siya nga pangutana siguro sa kapitan, magkamadto. Maadto ko sa New York at kay kuan ko dito, buhat ko og kanang sabon dito at least kanana makakuan ko income. And the captain advised him. Itagaan siya og advice. Kabalo mo say advice sa captain mo ni igso ano. Ana siya someone will soon to be leading soap maker in New York City. What a declaration sa iyang kinabuhi. Gideklara sa kapitan ngo naagyo mahimo nga kaning mahimog yung mangibabaw bitaw nga tigpamuhat og sabon sa New York City. Ingon sa you can be that person. Mabuhat na nimo. Mahimo ka ana. But ana siya, you must never lose sight of the fact that the soap you make has been given to you by God. Hinatag sa Ginoo. Honor Him by sharing what you earn. Mao ang advice sa iya ha. I-honor ang Ginoo. Panalang ihatag sa Ginoo kung unsay naani mo, unsay imong kinitaan. Begin by tithing all you receive. Tanan nimong nadawatan, i-tithe diha sa Ginoo. William, mo na to'y first fruit. Niya. William Colgate felt that urge to tithe because he recognized, iyahang na-recognize that God was the giver of all that he possessed. Kung unsay naa niya, gikan gyud sa Ginoo. Not only for opportunity, but even the elements which were used in the manufacture of his products. O unsa tong mga elements nga naa sa iyang kuan, sa sabon niya, sa iyang shampoo, sa mga products, sa action nga dishwashing, no? Iyahang gikuan sa Ginoo. Iyahang gi-recognize niya ang Ginoo nga gikan na sa Ginoo. Walay iya. Also the Christian founder of Quaker Oats. No, Quaker Oats, palihog ko flash. Quaker Oats, Holiday Inn Hotel, Tropicana Juice, Kraft, Coca-Cola, and Heinz was asked with the same question. Kani bitaw mga igsoon, ang mga founder ani, mga Kristohanon. And dili lang sila, ang uban ani, dili lang ingon nga kanang nahimong natawo sa kalibutan nga yang mama Christian ana, dili. Naiuban ana, na-convert po, nahimo nga I think ang kaning sa Tropicana Juice, if maka-remember mo, na ana siya, under na siya sa kanang Pepsi nga company, no, Tropicana, nga product. No? He was before, a Catholic. Then after that, no, nahimo siyang nakaila sa Ginoo, nakadawat sa Ginoo, nakabatog relasyon sa Ginoo, and ang sikreto niya, mauni. Ang ilahang sikreto, sa gipangutana, same question na gihapon kay William Colgate, kung unsa ang ilahang Yahweh sa success ilang kinabuhi. And pareho ra gyapon ang ilahang tubag igsuon. They returned to God. Ning gibalik nila sa Ginoo. They claimed and they tested God's promise and found it true. No, ilahang gitestingan gyud ang kuan, ang Ginoo, ilahang gitestingan gyud ang promise sa Ginoo ug tinuod ba gyud. Nakita nila nga tinuod gyud ang promise sa Ginoo, no? Dayon
Tungod ana, no? Wala man sila, atong una-unaon, wala sila gaduha-duha igsuon. Muhatag ko, dili. No? Tungod kay, sa dihang itest nimo ang Ginoo, sa imuha pa lang kaugalingon, no, kinahanglan wala na kay pagduha-duha. Kinahanglan dili mausab ang imong una-una. Sulayan ba nako ang Ginoo? Ayaw pangutan-ang, sulayan ba nimo ang Ginoo? But sulayi ang Ginoo. Amen ba, igsoon? Oh, the promise from Malachi chapter 3 verse 10 to 12. Mao na ang ilahang gikuan igsoon gigunitan. Karon aghaton ko kamo nga sulayan ninyo ako ang Ginoo nga makagahom. Dad-an ninyo ang tibuok ninyo ikapulo sa bodega sa templo aron may pagkaon diha sa akong templo. Kung himuon ninyo kini, padad-an ko kamo og ulan og hatagan og mahinubrang panalangin. Dili ko tugutan nga kaunon sa peste ang inyong mga pananom og ang inyong mga ubas dili mga larag. Tagon kamong bulahan sa tanan nga mga nasod kay maayo ang inyong yuta. Truly those businessmen nakasabot sa gisulti og sa gimando sa Dios sa ilahang kinabuhi. Na-exist pa tong mga kuan, natong mga products, katong mga Palmolive, naa pa bagihapon karon igsoon? Naa. Nangamatay na lang sila, pero ang ilahang produkto naa pa. Tungod kay gipanalanginan sila sa Ginoo. Amen. They found out that the key to a successful life is to understand the principle of heaven's financial system. By returning what is due to the Lord, which is our tithes and our offerings. They never withhold their tithes and offering. Wala nila gipugngan ang ilahang tithes and offering. They never refuse to give. Wala sila nagduwado, wala sila di lang kumuhatag, ana. They never doubt the promises of God. Wala nila giduwa-duhaan ang saad sa Dios. Above all, they acknowledge God that He is the owner of everything what they have. Unsay naa nila tanan, gi-acknowledge nila ang Ginoo. That is why nahimo silang successful. Nahimo silang nakakalot sa bahandi sa Dios. And they seek first the blesser before the blessing. Mao ilang gibuhat igsoon. Giuna nila og pagpangita kinsay tag-iya sa bahandi. No? Kay kahibalo sila nga dili sila makakuha og panalangin kung wala ang tag-iya. No? Dili man na panalangin basta wala na kay madawatan igsoon kanang dili wala ang tag-iya, wala gihatag sa tag-iya, wala ang tag-iya, di mo na panalangin. Kaawat man na. Naay kwarta diha igsoon sa lamisa. No, gibutang guro ni pastora diha inana. Wa man siya ningon kuhaan na. Pero ikaw ning kuha ka panalangin dili. Dili kaawat man na igsoon. But sad to say, kadaghanan sa mga tao karon wala na gyud kasabot sa tithing and giving. This heaven's financial system. Daghang mga tao na himong napakyas sa pagsunod sa prinsipyo sa Dios diha sa panalapi. Tungod kay they find it in a negative way. Daw ang church ray madato, daw ang pastora ray mabulahan, daw igo ra gipangwartahan, which is wrong. Dili mao, sayop. Ug ning agi pod ko ana igsoon. Wala ra ko nagsulti ana igsoon nga wala ko ni agi. Ni agi ko ana, nga nahimo kong napakyas sa pagsabot mahitungod sa pag-uli sa ikapulo ug sa paghatag. Nahimo ko nga nahadlok kay asa mapadulong ang kwarta, Nahimo kong gahaman sa kwarta nga naan ako nga dili man ta ako. Nahimo kong nasilaw sa panalapi. Nagibati kog kasayang igsuon. Nagibati kog kasayang sa una sa akong ihatag. Yun akong gihimong rason. Ako pong gihimo og rason ang akong mga sitwasyon, aron di ko makahatag sa Ginoo. Dili ko makauli sa unsay para sa Ginoo. Kanang sunod na lang Lord kay kuan kanang
kinahanglan manggod ko karon ani, kinahanglan ana. Ginarason ako, wala manggod mi kuan karon na, kinahanglan ko, ko'y kuan ani, wa ko'y pamasahe, wala ko'y kuan na. Himo na kong rason, wala ko'y panggasolina, wala ko'y pangkaon, gihimo na kong rason igsuon. Oh. Nahimo kong kawatan atubangan sa Ginoo. Nahimo kong tinunglo atubangan sa Ginoo. But salamat sa Ginoo igsoon, no? Iyaha kong gipasabot sa prinsipyo diha sa paghatag ug pag-uli sa ikapulo diha kaniya. Ug salamat sa Ginoo igsoon nga iya kong gikorektahan, no? Sa dili saktong sistema ug prinsipyo sa pag-uli nako sa akong mga halad. Mao nang giingon, mao na mga igsoon nga atog yung sutaon ng atong kinabuhi, atong kaugalingon, ug sakto pa ba ang prinsipyo nga atong gisunod? Na-align pa ba sa sistema sa langit ng panalapi ang atong pag-uli ug paghatag sa atong mga halad? Basin sayop na ba? Basin di na mao. Basin kulang na. Basin nakapangawat na ta sa Ginoo. Basin nahimo na tang tinunglo tubangan si Ginoo. Nya sa kwarta ra? Kita nga tao nalaglag? Okay man, kuan ba kanang nakahuna-una ko kaniya, unsa man ako example diri dapita, no? Una-una ko og makita sa langit, no, si Juan, si Pedro, nakita si Juan, si Pedro og si kuan dito, butang natin si Joshua ana. Ayaw lang magamit. Juan, Pedro og si Joshua nakita dito. No? Tingala si Juan og si Pedro. Okay, pangutanan ni Juan si Pedro, mas Joshua. Nga, wala man nauban nato. Siya na. Nakaibalo day. Kanipod laging pagka marites ni Kuan, ni Pedro, kay balo siya sa rason. Ingon man si Juan nga, di ba si Joshua kay, muserve man to sa Ginoo, grabe man kayo, dedicated man kayo sa Ginoo, musimbag yun, sayo kayo, muadtog yun, ingon ana, grabe kayo. Appeal morning prayer, tanan. Ano, wala man. Ay, naingon si Pedro, sa kabalo ka, nga nung say rason, nga nung wala. Na, di man good siya kay balo mo uli sa Ginoo kung say para sa Ginoo. Nakuha na ko ba no? Nakahuna-huna lang ko ato igsoon, no? Dili man god, nakahuna-una lang ko, no? Ngang dili maayo. Sa ko bang giingon kinahanglan tanan area sa atong kinabuhi. Mahimo gyud nga i-acknowledge na to ang Ginoo. Dili lang last atong kuan pocket ato ang wallet maoy ma-convert but tanan no dungan. Amen mga igsoon? Amen. According to Malakay chapter 1 to 2, diha sa Malakay chapter 1 and 2, ako lang i-run through igsoon. Diha na to makita nga ang nagsunod nga mga kaliwatan ni Jacob dili na mao ang ilang mga halad, dili na sakto, kulang-kulang na. Ilang mga halad dili na mao. The people had been offering animals that were lame, mga piang, blind, or otherwise unsuitable as sacrifices to God. Dili na maong mga halad na ay mga depekto ng ilang ipanghatag. And these unsuitable sacrifices considered robbing God, pagpangawat. Kay dili man mao. Umuuli baka og sukli igsoon. Sakto ba? Ang uban dili no? Nay uban dili pagpangawat ra gihapon. May lang ay mo na nang sukli. Oy problema na. Pero og wala mura og lain na. Okay? Yun diha, no? Pag considered as robbing God kaning unsuitable sacrifices. Mao nang nakaingon ang Ginoo diha sa Malakay chapter 3 verse 8 to 9. Ingon sa Malakay chapter 3 8 to 9. Mangutana ako kaninyo. Mahimo bang kawatan ako sa tawo? Murag imposible. Apan kamo gikawatan ninyo ako o karon mangutana ba kamo sa unsang paagi ko namo gikawatan? Gikawatan ninyo ako kay wala kamo maghatag sa inyong ikapulo og mga halad. Mao kana nga gitunglo ko ang inyong tibuok nga nasod. Tungod kay igsoon dili gusto ang Ginoo og kulang-kulang. Dili gusto ang Ginoo og naay defect
ang atong mga halad, ang atong mga offering. Oh, basin ang tao, ang atong paghatag igsoon, dili na by abundance of our heart. Oh, basin out of the conscience na lang. Kanang konsensya ka, maong nihatag ka. Ba? Or basin ang atong paghatag igsoon out of, kuha na lang, no? Dili na out of love sa Ginoo, basin out of nothing na lang. Lahi raman ang muhatag ka nga ay dala na ay kauban gugma kaysa muhatag ka nga wala lang. Wala ra, no? Hatag lang good. No? Or basin igsoon ang atong paghatag out of no choice na. So man out of no choice. Wala na gyud kay choice, muhatag gyud ka kay imong mga tapad naghatag man ikaw wala, lisod pud kaayo. Sa una, labaw na og katubi tong sibot, yan na oh. Moagi sa imong atubangan niya, ikaw wala ka ning tunon, murag imong tapad. Utanaw man nimo. Murag lahi, di ba? Oh, basin ningon na ana na, oh. Wala na nimo gipangandaman, wala na nimo gitagaan og bili, wala na nimo gitagaan og importansya. Or basin mahadlok ka mohatag. Oh. Kay balo ka igsoon, ang paghatag dili mahitungod sa unsa kadako ang imong gihatag, but magmatter siya sa imong pagkasinsero sa paghatag. Pareha sa balo nga bayi, oh, it's a common story. Diha sa Mark chapter 12 verses 41 to 44. Mark chapter 12 verse 41 to 44. Milingkod si Jesus at bang sa sudlanan sa kwarta sa templo. O gipanitan niya ang mga tawo nga naghulog sa ilang mga kwarta. Grabe si Lord, si Jesus. Murag kuan kaning sani? Murag marites na si Lord aning panahon na. Daghan ang mga adunahan nga naghulog og dakong mga kantidad. Unya may miduol nga usa kakabos nga biyuda og mihulog og duha lang ka sinsilyo. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an og miingon siya kanila, sa pagkatinuod, mas dako ang gihulog sa kabos nga balo kaysa tanan nga naghatag. Kay sila daghan og kwarta og ang ilang gihatag baliwala lang kanila. Apan kadtong balo bisan tuod kabos siya, gihatag niya ang tanan nga iyang kabuhian. You see mga igsoon, dili mahitungod sa kadakon sa kwarta, kundili sa unsay tumong nimo nganong ninghatag ka, igsoon. Ang tumong nganong ninghatag ka diha sa Ginoo. Nagtanaw si Jesus sa imong kasing-kasing sa imong pagkamatinud-anon ug wala siya nagtanaw sa kadakon sa imuhang giving. Amen. Even Jacob chose to honor God with his offering. Nga katog yung pinakanindot, no, pinakahimsog ug walay tatsa. He honored God with the best offering nga naa niya. Because Jacob knows, kay balo si Jacob, that the key to a blessed life is through the principle of giving God the rightful offering. Amen. Kay balo siya nga ang iya og panalangin mahimo siyang successful sa diha nga kanang iuli niya, oh, ang sakto nga offering sa Ginoo. Insakto nga sacrifices diha sa Ginoo. Oh, same as his father Isaac and his grandfather Abraham. Oh, kahibalo sila sa unsay angay hingpit nga halad para sa Ginoo. Amen. In Malachi chapter 3 verse 6 to 7, hapit na ko mahuman igsoon. Miingon sa Malachi 3:6-7, God said, miingon pa ang Ginoo nga makagagaom, ako ang Ginoo nga dili mausab. Busa kamo mga kaliwat ni Jacob, wala malaglag. Oh, ikuha na to ning anong nakaingon ang Ginoo ana. Sukad pa sa panahon sa inyong mga katigulangan, wala kamo nagsunod og magtuman sa akong mga talumanon. Karon ibalik kamo kanako ang Ginoo nga makagahom ug ako mobalik kaninyo. Kahibalo ba mo unsay buot pasabot aning verse igsoon kaning nga pulong sa Ginoo? This verse often cited as a pruweba that God is unchanging God. Oh, and constant. Dili mausab nga Dios. Kung unsa iyang giingon, mao gyud iyang buhaton. Oh. Sa dihang gipramisa niya si Abraham, gipramisa niya si Isaac, si Jacob, except no
ingon dire sa diyang giparmisan niya si Abraham, si Isaac, si Jacob nga iyang panalanginan ang ilang mga kaliwatan gibuhat sa Ginoo except sa kaliwatan ni Esau, no? Mga Edomites. Okay, wala gyud sa nahimo gyud sa gikuan sa Ginoo, gi-curse sa Ginoo, no? Si Isaac no, except ni Esau. Then the Lord, no, say so, iyang gibuhat gyud, iyang gi-bless, no, ang gi-bless niya ang mga descendants ni Jacob, no? And also this verse, no, but after Jacob, no, ang mga nagsunod nga kaliwatan niya nahimo nang napakya sa pagbuhat sa mando, mahitungod sa prinsipyo sa paghatag og pag-uli diha sa Dios, those unsuitable sacrifices, those unsuitable offerings, katong gisgutan to, tong butana, mga piang na, katong depekto ng mga offerings. Oh. Mao na nahitabo nga nahimo nga kanang gitunglo, no? Nahimo tang nakapanunod ba? Oh. Kay we are descendants of Jacob. Amen? And ingon dire, this verse also is an appeal for God's chosen people. Kita nga mga kaliwatan, kita karon, to return to Him. Nga mahimong mubalik ta diha sa Ginoo. Mahimong mubalik ta sa Ginoo. Kay kaning nga verse is a call of repentance. Kaning pag-ingon ni Lord, no? Nga balik kamo kanako. It is a call for repentance. Kay dili naman mao ang atong mga binuhatan, ang sistema nga atong ginasunod, no, ang atong napanundan, no, mao nang kanang gingnan ta sa Ginoo nga balik kamo kanako, no? Return to me and I will return to you. No? Balik kamo kanako kay mo balik pud ko sa inyo. Mao nang kinahanglan ta maghinulsol igsuon, no, maghinulsol aron mahimo siyang mubalik sa atoa. God would prefer to see us redeemed. Oh, gusto sa Ginoo nga makita ta nga maluwas ta. Gusto sa Ginoo nga dili ta mahimong tinunglo na lang forever. Gusto sa Ginoo nga maluwas ta than to be destroyed when the end finally comes. Okay, hapit naman mubalik ang Ginoo. O gusto niya, yatagan tagtyan sa Ginoo since He promised that He will bless the entire family, the entire descendants of Jacob. Only God's unchanging nature kept us from destructions in the ever-changing world. No? Sa dili mausab nga Dios, ang atong dili mausab nga Dios, no, ang iyang dili mausab nga pagbati towards sa tawo, no? Mao ra gyud nagpabilin nga wala ta nahimong na destroyed, na distract igsoon. Amen. Mao nang we are so blessed nga gipasabot ta sa pasabot ta pag-ayo sa Ginoo. Unsay angay natong buhaton, unsay angay natong sundon, unsay angay natong makatunan aron makabaton kita og kalampusan, aron sa umaabot nga pagbalik kaniya, andam na kita nga mukuyog niya. Amen? Amen. Okay, last. So, how can we dig God's treasure? Mao na ako ang finale igsoon, no? So man nato nga mahimo ta nga makakalot ta sa treasures sa Ginoo, no? Mahimo tang makabaton sa bahandi sa Ginoo. Simple as this, no? Just follow the principle of 13. No? Unsa ning principle of 13 igsoon? No? Actually kani ako ang ihatag sa inyo igsoon. Ato ana ning gihisgutan ganiha tanan. Ako lang ning gi-run through, no, kaning principle of 13. No? Number 1. Acknowledge God that He is King and the owner of everything. No? Kinahanglan, imong pasidunggan ang Dios nga siya hari o siya ang tag-iya sa tanan. Amen. Ikaduha, igsoon, to know God's principle in giving. Kinahanglan, makahibalo ka unsa ang prinsipyo sa Dios diya sa paghatag. Ikatulo, igsoon, to understand the heaven's financial system. Kinahanglan, masabta nato kung unsa ning heaven's financial system, unsa ang kaning sistema sa panalapi, no? Sa langit ng panalapi. Ikaupat, never withhold your tithing and giving. Ayaw pugni, no? Ayaw pugni ang imuhang pag-tithes
and offering. Kalima, never doubt God's promises. Di ba? Naghisgot na ganihan, never doubt promises. Ayaw duha-duhai ang saad sa Dios. Ikaunom, igsuon, honor God with a perfect, suitable sacrifices. Amen. Siyempre, katog yung pinaka-the best ang imong ihatag kay Lord. No? Ayaw tong putyo-putyo lang. Number 7, igsuon, return what is due to God. No? Mark 12:17, ingon sa Jesus said, give Caesar what belongs to Caesar and give God what belongs to God. Oh, mauna nga, we need to return what is due to God. Ibalik na to kung unsay para sa Ginoo. Number 8, igsuon, give out of the principle of God and out of the abundance of your heart. Okay, ganihan, knowing raman to sa prinsipyo sa Ginoo. Karon is to give out of the principle of God and out of the abundance of your heart. No? Number 9. Okay. Learn to live by 90-10 principle. 90-10 principle igsoon. Kung saan man yung 90-10 principle? 90% imo, 10% sa Ginoo. Pwede pod mas mulabaw pa kaana, no? 80-20, 70-30, 60-40, 50-50 or 100%. Okay, si Zacchaeus 50 man siya, half of his kuan man o mga kabtangan yang gikuan sa Ginoo, 50%. O katong kong gihatag nga example ganito tong widow, no, 100% yang gihatag. So that's example. Okay? Number 10, know the truth. Know the truth because the truth can set us free. Mao man ang kamatuoran, mahimo gyud tang manggawas nun igsuon. Mahimo tang ma-release, no? Dili sakit sa atoa, sa imong dughan nga mohatag ka kay na-release man ka kay kabalo man ka sa kamatuoran. Amen ba igsoon? Sakto ba igsoon? Number 11, be honest in your offerings. No, mahimo tang matinud-anon gyud sa atong paghalad. Number 12, know that the promises of God is worth digging for. No, hibalui nga ang kaning mga saad sa Ginoo is worth digging for. Kaning sana worthy ba nga imong kaluton gyud, no? Nga imong yung akwaon gyud ako ni kanabang desperate ka. Unsa man akong buhaton para makakuan ko sa kanang sa bahandi sa Ginoo? Mao ni akong buhaton kana, mao din akong buhaton. So mao ni ang mga saad sa Ginoo. Mao ni ang giingon sa Ginoo. So ako ning buhaton. No? Yung na igsoon. And last, number 13. Kill greediness in your heart. Kaning pagkahakog. No? Kailangan walay lugar ang pagkahakog sa atong kasing-kasing igsoon. And these 13 principles, kung ato ning kinabuhion igsoon, kung ato ning tinud-on, kung ato ning seryosoon, kung ato ning buhaton igsoon, 100% guaranteed nga mahimong successful gyud ang ato ang mga kinabuhi igsoon. Dili lang ikaw, apil ang imuhang pamilya, apil ang mga sunod nga henerasyon nimo igsoon, panalanginan o panalanginan sa Ginoo. Amen? Amen. Naraba mo'y nakatunan karon igsoon? Naraba mo'y nadawatan karon igsoon? Amen. Oh. Nahimo tang napanalinginan sa pulong sa Ginoo. And akong ihatag sa to ang pinalanggang pastora, ang nabilin nga time. Hallelujah. Dalay ko ng ngalan sa Dios. How are you? Kumusta mo? Wow. Wow. Amen. Woo! Atong gisgutan, prosperous. Atong sugdan ang tuig 2022 sa usa ka nindot nga sinugdanan alang sa mga wala pa makasugod. Okay, nagisgot about the heavens financial system. Doon na day sistema ang Diyos sa mga Kristohanon. Wala ni magisgot ha sa mga dili Kristohanon na. Di na note na to i-share ang tithing para sa mga wala pa makabaton og relasyon sa Diyos. Kay kani nga topiko is for those nakabalik na diha kang Kristo. Nakabaton nagrelasyon niya. Na born again na. Naluwas na. No, muna nga, ako lang i-recap, kay taghan kay tag nadawat gikan sa pulong nga gidala ni Kevin. I-recap lang nako nga, ang makatawan sa Diyos sa una, mga descendants ni Jacob. Dalahin na po do. Ang descendants ni Jacob,
Sa sinugdanan, maay pa kay sila sa paghatag, mga katawhan sa Ginoo sa una. Kadugayan, gipangkapuyan siguro sila. Kadugayan, murag nagkahakog. Hantod wa na nila ma-honor ang Ginoo. Ang ilang gihatag, dili inatukma sa ilang kinitaan. Mao na nga, para po na ito nga katawhan sa Diyos, spiritual nga katawhan sa Ginoo. Kani ka prinsipyo, tested na ni siya o garantisado yun ni siya. Why? Because pamaagi sa Diyos, garantisado yun. Di yun siya angay kaduha-duhaan. Tog ang Diyos, dili mausab. Kung ang Diyos nagbadlong siyang katawhan sa una, nga mga Hudiyo, nagbadlong po siya kanato karon kung wala nato ni siya himuan ni nga parte sa atong kaluwasan. Sadyang naluwas ka, kaparti na nimo ang paghatag. Kay mo ni experience nako. Sadyang naluwas ko through television ministry, sadyang naluwas ko, sadyang na-born again ko, nakabaton ko relasyon sa Ginoo, gitudluan dayon ko sa Espiritu sa Ginoo, mahitungod sa paghatag. Kay nakabalo siya, unsay akong kinabuhi sa una nga wala pa ko makristohanon. Sa wala pa dito makristohanon, walay pagkabalita aning paghatag. Di ba? Amen ba? Dito sa atong karaan nga reliyon, pwede rin natong giring-giring, pwede rin natong gagmay kayong katong pinakagamay atong mahatag. Pero sadyang nakabalik na ta, gusto sa Ginoo nga mahimo pong makabalik pod ang iyang prinsipyo sa atong kinabuhi ingon mga Kristohanon. So gusto niyang makabalik ta para makita nato ang buhaton sa Dios nato karon sa panalapi nato karon nga Kristohano na ta. So ako wala ko matudlo lalay ang sound please. Wala ko matudlo sa simbahan. Ang gatudlo nako Holy Spirit. Ug sadyang misugot ko dili na nako maihap unsa pa ang gibuhat sa Ginoo. So ang command sa Ginoo sa toa is to bring. Ang tanan mo bring. Kung kag bring dili dayon ato. Dala. Unsa may idala na to? The 10% sa atong kinitaan. Naam kita kinitaan sinimana, binulan, kinsina, sa ato ang negosyo, ang ato ang kanang sa ngalan ato ang ginansya, no? Ingon ang Ginoo, kaparte siya sa atong panalapi. Di lang sa kaluwasan, parte siya sa atong kwarta. Why? Naa siya'y buluhaton diri sa kalibutan. Ug sa Old Testament po, doon na po siya'y buluhaton sa Old Testament. Doon ay mga gipang pakaon dito sa templo. Diri po sa tua, doon ay galastuhan sa buluhaton sa Diyos. Kinsa may mo provide, ana? Ang katawhan sa Diyos. Munang kita nga mga born again, bring your tithes. Ayaw gyud mo pagkigsupak sa mga wala pa batog relasyon sa Ginoo kay. Moingon Dios anang warta ang simbahan, ang pastor ay nadakto, ang kuray nadakto. Dili gyud na siya pwede natong isulti sa ilaha because kaning pagdala sa ikapulo is for those who are saved, nakabatog relasyon sa Ginoo, naayo ang kasing-kasing. Amen. Dili na hakog, kundi giabli na sa Ginoo. Ay Lord, parti dai ka sa akong kwarta. Maparti dai ka sa akong kinitaan. Nganong mingon ka tungod kay siya ang naghat og kusog, siya naghat. Wala ni hunong ang Ginoo pag ginhawa nato? Wala ni hunong ang Ginoo paghatag nato kusog? Paghatag nato talento, kaalam sa pagtrabaho. Usa let's give part of it for His ministry. Pagadian City Salvation and Praise Fellowship Happy Church, usa sa local church sa buluhaton sa Ginoo. Nag-reach out siya sa Pagadian City sa Buanga del Sur ug nag-support sa mga pastor sa mga kalungsuran ug kabukiran. Asa gikan ang kwarta? Mga tao sa Dios, bring your tithe to the temple. Unsa tong trabaho? Dalon. Unsay trabaho sa Ginoo? Ingon siya. Unsay sulti niya sa Malakay? Wala kay may stress ni kuan siya nga. Og ablihan nako ang mga bintana sa panalangin. Unsay trabaho sa Ginoo? Akong gitanaw ang bless, God's favor, pabor,
God's favor and protection. Muy din ang blessing. Ablihan niya ang bintana sa pabor, sa proteksyon. Ikaduha, dili niya tugutan, dunay manukob. Badlongon niya. Ikatulo, mahimong panalangin sa uban. Don't you know nga ang Happy Church panalangin sa uban? Siguro wala mo, dili man, kita diri sa church, dili ta pareha sa uban nga mga organization nga. Ang mga tithes, ibalanra, bitaw, ay si Tampulano, 10,000, si Tampulana, 5,000, wala diri na, dili na nato kinaiya. We give it to the Lord, and gi-spend sa maayong pagka-spend, nakita, giunsa paggamit ang panalapi. We trust the Lord, we trust the pastor, we trust our leader. Do not doubt, ayaw pagduha-duha. Ang ato is to bring, and God will honor us. Mahimutang panalangin. Panalangin ta sa uban igsoon. Sa mission, panalangin ta. We give to mission. Every time nga dunay mula ka nga, kanang, karon din sa kuan, kanang sa udet nga kuan, kanang bagyo, may suporta dito para makahatagtag mga relief through our money diri sa church. Nagsuporta, balikon ako, nagsuporta sa mga tigumanan usay sa atong mga daughter churches and sa kalastuhon, sa mga project sa Ginoo. Asagikan sa mga katawhan sa Ginoo nga nagdala sa ilang tithes. So, good beginning 2022. Ang miundang na, it's a new beginning. Ang wala kasugod, sugdi na. It's an investment. Wala lang kabalo na unsa nagamit imong panalapi. Pila man na siya, ga-honor ka sa Ginoo. Unsa man na, basta maayong kinitaan, you honor God. So, igsoon, hallelujah, i-rebuke pa niyang devourer. So, dagang kayong gisgutan si Kevin, salamat sa Ginoo, nga kita diri sa Happy Church, we are tighter. Kung naapay wala, magsugod na, balikon ako. And we bring our tithes and we give an offering. Kanang magsugod ay ta sa tithe, kadugayan makasugod na putag offering. Ang sugod yun ang tithe. Sa dihang relista atong kamot magsige naghatag. Ug di na ta magkwintas atong nahatag. Ug ang Dios pod wala pod siya mahunong sa paghatag sa tuwa. Are you ready to give this morning? Gusto ba kang mo-honor sa Ginoo padayunon? Mo acknowledge niya. Ayaw pagduha-duha ha. Kay hantod karon. Hello Igsoon, pila na ko katuig. Wala gyud ma-miss ang Ginoo paghatag og pabor. Wala jud. Grabe. Ang favor sa Ginoo di na maihap. Manindog mo mga Igsoon. Ang tithing dili pinugsanay. Ang tithing gikan sa kasing-kasing nga nausab. Ang imong kasing-kasing nga nausab, mo release imong kamot. Okay, naman kay sobre diha. Na kay prayer request. Sige, ato nang i-lift up sa Ginoo. Ikaw basa sa imong prayer request. Basahan ang imong prayer request at tubangan sa Ginoo. Ready, go. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dunay mga prayer requests nga maluwas ilang loved ones. Dunay prayer request nga makabalay sila. Dunay prayer request, Lord, nga makabatog lote. Dunay request og bag-ong kuan, Lord. Negosyo opening. Unsa man ang mga prayer request. Lord, we lift up that to you this morning. Thank you, Lord. Salamat kayo, Lord. Hallelujah. Among gidala ang ikapulo, Ginoo. Niining nga tigumanan. Kang ikapulo, dili amo. Amo pong agibalik na mo, Lord, or amo ihatag ang offering because we love you. Lord, wala may bang apas sa blessing, nag-apas minimo, the blesser. Ikaw among gi-honor, Lord. Kay musunod na ang pabor mo abot sa mua. Salamat sa right attitude karong buntaga. Sugdan sa 2022, insaktong kinaiya. Nagdala mi, muhatag mi,
kay nagpasidungog minimo sa tanang pagkamaayo, sa tanang buhat nimo sa among kinabuhi. So thank you kay Lord, kaning nagdala ug naghatag. Salamat, padayon maayo among kasing-kasing. Padayon namo Ginoo nga hinumduman nga mga butang sa kalibutan mga wala. Apan ang among invest imuha, dili mawadag dili. Dalaygon ka sa walay katuusan. Salamat sa mga prayer requests. Salamat Lord God sa imong buhaton, sa among pagdala ug sa among paghatag sa bahin nimo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. We honor you, we love you, and we give cheerfully sa imong buhaton. In Jesus' name, amen ug amen. Let's give and let's bring our tithes.